Matag usa ka nato na ani nga isyo sa atong kasing-kasing ang pagkawalay katagbawan diha sa iyang kaugalingon. Naanay makaon, naanay isda, mangita og manok, naanay manok, mangita og karning baboy, naanay karning baboy, mangita og baka. Ha? Okay rag mangitag bulad kay natagbaw sa karning baka o karning baboy. Ha? Naanay balay, gusto pagit mo palit og laing balay. Isa ra man unta ang lawas. Isa ra pud yang pamilya. Pero nganong daghanon man ang balay? Okay ra daghang kag-asawa, no? Pero naginusara ka. Isa ra imo pamilya, nya napulo imong balay nga gipalit. Matay. Sabagay kung daghang kag kwarta, investment. Nya legal. Pero kung illegal nga imong buhaton murag di gid maayo nga pamalandungon. Pero bisan pa ang pagkahakog usa ka walay katapusan nga isyo sa atong kasing-kasing. Ingon pa ang Luke chapter 12 verse 15 sa atong gibasa ganina o verse 15 nag-ingon siya og siya miingon kanila pagbantay kamo og likay ninyo ang tanang kahakog kay ang kinabuhi sa tao wala diha sa kadaghan sa iyang mga katigayunan. Labi nagwala kay Ginoo, wala ka nangalagad sa Ginoo kay ang priority nimo mao ang pagpadaghan sa imong mga kabtangan in the form of kahakog. Di ba? Di na ka mangalagad sa Ginoo kay magtrabaho ka kay napakay gustong paliton. Na kay Android nga cellphone na mahal-mahal. Pila may kantidad ron sa pinakamahal nga Android. Of course, mas barato siya compare nimo sa pinakamahal pod na iPhone siguro, no? Dili ka mo undang sa pagpanarbaho mo, overtime pa jud ka, pati Sunday imuhang nga birahan kay ilisdan nimo ang imuhang Android. Gusto ka atong mas mahal gyud nga cellphone nga katong idulit nimong adlaw maklaro nimo nabay tao sa adlaw. Aba na siya. Nakita na ko sa Facebook, no? Cellphone layo ra kaayo mga diri og layo pa ng kapilya siguro yang gi-zoom na nag-chat kunuhay to. Makita niya unsay gi-type diri ka layo, no? Gi-zoom niya sa iyang cellphone. May bulong ka. Uyawa na nga cellphone na, no? Pero ang mga hakog ray makaabot ana. Kay nga naman, paningkamutan gid niya nga makuha gid niya. This is a never-ending issue. Ingon ang pulong sa Ginoo, pagbantay kamo. Pagbantay kamo, ang word pagbantay. Ingon niya, likayin ninyo ang tanan kahakog. Nga naman, kay ang kinabuhi sa tao, wala diha sa kadaghan sa iyang mga katigayunan. Bisag maangkon nimo ang tanan, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon ang alawiton, ingon ang himnal. Bisag maangkon pa nimo ang tibuok kalibutan o mawad-an kasi mong kinabuhi, asay maayo nining tanan. Mangkon nimo ang tibuok kalibutan pero isugba imong kalag dito sa impyerno. Hinumduman nato. Gipataw kita nga hubo ug mamatay kita nga hubo. Walay bisan usa ka nato nga gipakatawo diri sa kalibutan nga adunay dala bisan 5 centavos. Ini kamatay nato, wala gyapon tay dala. Mubalik ta sa yuta kay hinimo man kita gikan sa yuta. Kung ablihan nimo ng dugay ng mga nangamatay diya sa lubnganan, makitaan yun nimo. Nga ang mabilin sa iya, kalabira, o sanina. Pero ang iyang unod, wala na. Nahimo ng yuta. Wala na. Bisag unsa pa nakadato, bisag pag siya pa si Elon Musk, tawag na, ang dato. Kasi ito kaya na Facebook, si Mark. Si paring Mark. Ingon pa sa report, si paring Mark karong tuiga, posible siya ang pinakaunang trillionaire diri sa kalibutan. Pero si Mark og ikaw, inig kamatay, parihara. Mugawas ang kalabira, mawala ang unod. Wala. Ug ang pinakasubo dira dili makatabang kanimo ang imong kaadunahan aron ka musaka didto sa langit.
Inig atubang nimo sa Ginoo. Dili ka pwede mo ingon o dili valid na dito sa tubangan sa Ginoo nga mayon ka ako si Mark, ang trillionaire sa kalibutan. Pwede ba nga akong ihatag na lang ni sa imo tanan para mupuyo lang ko na langit? Wala na dito. Ha? Di mo masuhulan ang Ginoo, may man og ang ombudsman og ang DOJ, DILG, uban pa Congress, Senado, pwede di mo suhulan. Pero ang Ginoo, Dios siya sa hustisya. Ipakita niya ang iyang justice.